Kimingaw na jukos ko mga amiga ron eh. Ako ron sila sa Royon kay magchika-chika na sa diya. Sus kay basi oray na sila mahatag na ko ba nga. So ginahan dito ng mga gwapo. Sus. Sige po. Ay my love. Ha? Sige po. Di gwapo kay ko pagkatao ah. Oh, kana ba ay di pa malis lang kabantay ka sa kuwang bagong naabot nga bra o pante. Nawagtang jud. Kataguro ko pangita ako nang pampungtag na underwear, kabinit. Bra og pante. Oh. Nawagtang lagi. Wa ka to gitangag siro. Ano, tangagon man to nga humot man kita kay gamit gapon bagito naabot gani. Ambot lang uy anong ari magamutan na nako uy no. Oh, lan sige di ko mutara nimo kita ra duha nagpuyo sa balay. Ay san man taon ka. Uy wato tangaga gilaga. Wala imposible ha pug ilaga unsa nang ilaga. Di, relax ka na. Mulakaw ka diyot ha. Lakaw, Ay, wala naman ka ang na hit ko pugka. Wala ka na pugka. Adtor ko sa kong mga amiga ba, amigo. Amigo, sure ka? Nga amigo ra na. Sure kayo uy no sa mag. Wala nila ibo sila labaw pa na sa amigo. Wa lagi. Promise, I promise you. Oh, bantay ha katilaw jud ka na. Okay Daro lang. ko daghang giandam ditong hilo. May labs ha. Nilabsa. Sikla ko. Lain na jud ni. Kana kinangawag ta akong panty og bra ko balik kahapon bakit mo pag kinakumasway? Ya, siguro to ihatag sin. Naagit siguro ni bupay ay makilaw jud ako ni tawhana ba? Hindi ta rin yung tambayanan din no? Hindi ka mabasag magwan diri kay Dili lando mo kayo. camping-camping di ay. Gutomon ka, nasa ikuan ka. Oh, Nay gutomon tubig. ta na Nasa tubig. tubig, Oh, takto kayo. Di ba naman sa kanon di ha? Asa na ako sudan. Oh, buhaon ka na kanon. Oh. Bali de. Oh. Ha? Ano mo In gina? fairness sa gwapo kay si Saron. Aw, so kasi karon ra pag sure de. Karon. Kulo na sa. Bisag asa ang gulaw. Ama jud ka sa tiyak. Wow! Lagi mo ka nang kuwan lagi. Ay Yes. gwapo. Yes. Kana na kasi ano kay never been touched, never been kissed, but totally done. Uy grabe sa Damage. damage. Uy, shield pa ni shield. Oh, shell day. Tama. Uy wish ka na. Ini na. Inyo hana. Ah, pwede na sa Johanna. Oy. Pila sa. Berta. Berta. How about Piolo. Piolo, piolo. Piolo lo lo lo. kanang Matikolo. Uy mga fish no kanang kunad ko ni ay. Type na ba siya? Uy. Siya pa ni kuradiha. Ano ba dito ba? Ibagay kay mo Berta. Si Juan. Oh. Uy, si Richard si John. Ay kanang gwapo. Kita basing kahit na naimuhang Peluid ra gabasa nagsuot. Ihog. Pilo. Ay kanang gwapo. Napagiging man ni piolo. Ay, mura man ni. So, nakatunog og ka ng kayo. Kano pa mo kasuway nga ni good. Ang libot akong balibo hasta kung Ay sa ato pamigo kanang. First Kanang giganahan dai sa go. Ay, patay ka. Wala pa dong pato. Ang pato diyan. Uy, labok din ha. Ay, pagpaluya-luya. Oo. Sabi ka tanan wala kay ay, wala kay. wala may bigas. Saka ma kung kabuki. Ay sige ato nang puso gamay mo ko po. Ayaw, di ba? Ay sige ako pa nang punto. May tanang sa pikasen. Ay, lain kung kabuhi. Pinay gusto ni mo. Pinay gusto ni mo. Name your price. 1K na ron, oy. 1K. Berto. 1K onwards. Ay, nagduda pa ko. Kasi nang bubay ka. Oo, tinangawag ta akong panty o bra dito kay ikaw yan ang dami. Mandi ay ka di ay mo na yung laki. Mo na. Mo na yung laki. Mo na yung laki. Dili ka, uy. Mo na yung laki. Nagmao din akong kanang magsugwa ka kay dili day ko nimo talo di ay lalaki di imong gusto.